Basta kigauban mo yung binsidar. Tawaan ra ba ni dapita ko no? Dapat na size. Asa na karusla. Sige, ang mechanics una magpastanding ay tanang lata dayon ug kisay relay makapastanding mo itaya. Solos ta dayon. Andulaon atong bunala ng lata dayon kanang taya may magpatinda. Kita ko takasa. Dayon, Dili mo dalagan, dili pangita ro pa. ha? Dili kung makita niya Meja, Dario, lagan si tulata mo tuktok pratulong. Ikaw na po'y mataya. Oh, dili Kinalani mong kauban mo buna la pug utro. Karang wala sa kabantay. Sige. Na. Game. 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 Oh, standing na tao. Yeah. So si Alvin kapatindog. Oh, Wow. Atong kulag buot. Apa? tayo si Alvin. So, gawin pa mo, meron pa din siya. Uso sa tanan. Pwede. Di ba? Ay, wala yung kapay man ta. Kumot niyo ang abong ko. Iabong ng kamot. Wala tayo minaruan. Walang halong kimika. Wala tayo minero. Dapat ang pomo. Dapat ang kaos pagkumbot sana. Eh, tinod na. Walang halong sa lamangkang. Walang halong sa lamangkang. Sige. Ikaw. Binse. Wala dyan ko na kayo. Kau ba niya si Dodong? Oh. Ay, kanon. Stilan. Oh. Alay dali. Sige. Oh! Dog. Okay. Mana kau? Le. Dario. Kidnapin. Sal jewe apa? Nah. Yung nila ng Dario. Alan. Hey. Hari ba kita ya? Nah. Tindog lang. Stilan. Dario. Ang minarupan. Hop! Tindog lang. Dario na. Dario. Sarat! Tago mo! Okay, tago mo tanan. Ano tayo magkamatsa? Okay. Bunalan Asa ito ang dalaga lang eh? Okay, udah hari patay. Itong katulo. Kanan dako ka, kung bunal ka. Ako nina. Itong katulo. Susi na ka mo. Arum lang po na. Kay madakot tawo. Mahiagkan ka sa. Ug na di kay go sa taya. Kay utruan mong bunala. Dura. 1, 2, 3. Ano yung panglanatan to tayo? Magkakuyog daw na tayo gamay. Suman to wala na, sumay. Wala. Wala tindog. Tindog na. Tindog. Yahak nung ni sila mga Tindog na ha? Pangitaw! Ako! Ay, mampulutan akong sinilas. Minata. Nahusog pa sa pati dula. Pagkatana yung makitan. Mura kaya po. Pastilan. Pangitaw! Tanang lagay? Berat ako si Mahag. Dalagan-dalagan ninyo. Pagkawid sa. Kulak naman kawainan! Oh! Oh! Barong ko magpunila. Ha? Barong ka na? Itas na. La! Dalang na kong lata na. Luwas na? Oh, udalagan naman ka pa rin ha. Ito ko ni mo. Dat ako kuha na. Kay, Ay, tok-tokon niya makita niya tanan. Ah.
Sakto ko na rin magmakita ni mo sila. Oh. Mubalik ka na. Dulaan eh. Wala ko kamauan eh. Aw, salbara lamang ko ninyo kay di. Oh, puspusan mo na ko. Natay na. Para ko ninyo. Ako kinabulig trabaho ana. Ayan, Tagalumboy. Kamu na bahala ito nga wala. Ayaw na yung taon mo uli. Dire, kaya pa na humanog. Marat punta. Oy, gama taglaing content ana. Natay na. Gagana sa iri na ito. Patay. Gituyo na kagabahan dito si Alvin ug si Simon. Marok mo ha. Hoy! Asa mo dapat? Dako biyaning lasang. Ha? Natay na eh. So what's up guys? Ako din ang videographer nila karon. Natay na eh. Gahago-hago ko video anay walay kwenta nga content. Matay. Masaya kasulti ni Dario. Mga brad, ulit ta ani. Ulit ta, kaya dito kita. Mga mangtas to sila mang nalagan ni tanon na ini kay mo mailaan maguning lugar hiire. Wala ba ko kaswituhan ni mga pangpangan. Ay, makaputol og sinilas, mampulutol akong sinilas. Magahulat na matag sa pagkita, manihapon matusila unsa. Auto. Magapos sa magpaabot din naman tag panihapon na niron. Di ko mutog ta manihapon to. Siya man sila ilien. Panimo tamang ko ani. Ilin sila. Mikey Dulce. Mikey Dulce. Salbaron jud ko ninyo. Kay di nyo salbaron ko. Aw. Oy, magamatag lain content. Ay ora po naman ay kay hago kayo ng gabidyo. Utro ba tong dulaan ni sunod? Sige na kumopen. Sige. Pastilan. Pastilan bulo yung darawa. Matay suwito kay sila eh ni mga lugara. Kawalugan. Sato kasapaan. Anan. Enat, bye back. Nade mi dire. So, nade ta karon sa secure atong at nga ning taga Secure TV. Tuwara! Kana! Asa man? Tuwara atong luwalog! Di na doon naman tatig pangita sa mga taong kusog mo dalaga. Di na tatig apas. Marasig yapon, madugmo pa ta, nagkasamad-samad pa ko hatog dinalagang tanom. Uli na kini, basta! Ni hapon, kritik pala ni hapon eh! Kita na ako! Naawa lagi, kani mga swito kay kawalugan lagi hiiri lagi. Napatuhiri. Dagan po ka CCTV oh. Wala laing content ani mon. Gikapoy ko akong sinilas na buslot. Bagay. Pinatay ka. Kada mo uglat lang ni Dario. Asa mo sinas? Oh, ang blusot daw no. Oo, naguba kayo. Naglahos na ng bato. So what's up guys? Mamarang di ay kadula-dula me sunahirada mong dula karon. Wala sila sa kawalugan. Wala. Wala po sa laag kay mapula ko yan ang kongkit ko swito. So uban ni ninyo. Wala. Ayun na. Ay, bro ko yan nila. Bakit? Kapag ka na sila unjag. Di sa lalim magsigla na. Eh pagbate ra po niya, mudalaga na po sila balay. Wala kong lata. Kaya nung pagka nagmagulahan ay dagan din eh. Basta lis na kita ang lata. Di sa lalim ni kuwanta, mataya. So operation hanap. Asa mo ta mangita nig sugod? Hoy. Karon guys, masasabi po natin na sila ay hindi mahanap ng agad-agad lang. Masarang sila manago gyud. Sabi ko si Alvin kay logos gyud siya makitaan. Kahapon na ra ba? Labi si Vince, kayo mo itagihan ng kasulupan. Ginoo ko. Pangitaan ba gyud nato si Tinod? Nangulit na sa dagoy tawo nga ako nanatadong ubos para po sila tong ibaba. Hoy, wa na tay dula. Undang na ta. Di jata mo agad ya. Tayo Pilipino.
tayo'y Pilipino, kumuntay dula dali mo surrender. Pinaagi sa batulata, ang kaya ni surrender. Nabulok ka nun! Di na mong bossing nangita kay problema dyan niya gusto mahitabo itong duha. Ginawa ko siya may kapatugan ng content ano eh. Ano siya ron? Minatay mo! So naroon na sila guys oh. Naroon na sila ng ibabaw de oh. So naroon na sila na di ay katago-tago di ay. Dili jud tinul makita ang kanapa ng panit sa koga. Paganda ko man ang karas mo na dito kay lata. Aw! Aw! Karawag dok-dok itong lata. Aw! Nanay? So hinghaom din ni Paunon po muna ako. So hinghaom din ni Alvin ang hingkumoplats din si Alvin. Oh, may isip. So na din Alvin, isip ni Alvin. nara din yung mga anak sa nangawala nga mga tao. Gadurimig na sila. Alvin, isip ni Alvin. Tandas dara ko na. Alvin, pwede lang dalagan ba? So nara din sila gatago-tago dira guys oh. Drop. Alvin, isip me. Nara din sila na si Alvin Pwede lang nakita kita na na to. si Dario. Gakumoplad sa sa kapaligiran. Ayan na si Alvin, naglalakad. Walang hiya tong animal to, hindi tumingog. Bas Dario, madukdukan itong lata. Si Rodel na. Diya po rin si Sinsin, gitil nga na gitarha to, waing ulay. Si Rodel na. Si Rodel na, may unang nakitaan. Malaga na mo gamihan ito. Nahan si Sin oh. Nakuha ang kawayang tungaan. Kita si Simon rin, lagi yung ninja niya. Yung kalagyo man ipag. Makilap-kilap mo naman itong mga sagot, itong mga barang mo itong sagot sa tao, mga laya. Mga daw sa gisiba. Magagilab-kilab. Maliyok-lihawak, nangumpay guraw. Hoy, hoy. Ikaw na, Derek. Tingnan mo itong bato. Pinatay mo! Kanang kapatugan. Si Rodel na. May unang nakitaan. Nahan mo Better bata. next week na lang. Better next week na lang. Bart. Sige mga bata, nahana ba? Ako po, nanakawayan, gana. Kita ka ho, kasi anak niya, huwag sige lagay. Ito mo siya. Isa mo kayo kita, ana. Parang panit ko. Pinatay kasi. Lantawa na personal. Dito, tinawid ito. Parang panit ka ng kano. Punuan. Alansuhan? Alansuhan, matay maklaro manong ka? Bullying. Bullying is 1973. Magawa mo. Muli ko isara. Kailangan ko ninyo. Makita na mo kayo. Hindi mo tinawag ka makita. Sing luktong sitok na Ilocano. Magabinuang mo ba? Magabinuang mo, ibutang mo sa lugar. Walay personal lang. Kuya! Hindi ko ba akong payong? So mag-drive na si Alvin karon pinaharap. Si Alvin. Bahala ko na yung ugma. Wala ko na ninood part. Na- Wala ko pinuang part na ninood ako. Na personal rag ayo ko. Ayaw ko lang. Kasi si Ginoo part. Soil. Pa, huwag dito mong part, matumba na naman to. Agi yaga. Kuya Vince, ito ko. Narabay sa madarang pa. Agi yaga. Ayaw ko. Kapandar na si Alvin. Mapandar na ron. So karon guys, magapandar na si Alvin kay Tirong. So see you next week dito lang sa STV. Bye bye.